Clear, tanawa si Betty. Naglihaw-lihaw ang mata. Clear, pag nag-answer si Betty ron, bunot sa akong i-answer. Ma'am! Budots, ma'am! Good afternoon, class. Good afternoon, Ma'am Tasha Sinumbagan. Good afternoon, classmates. Good afternoon. Mga bata, kahibalo ba mo musayaw? Kahibalo, ma'am, oy. Kabalo, manggani mi mo kanta. Sayaw na ba? Nga naman, ma'am, pasayawon minimo. Ugay na ba ako wala kaki-eki ay da murag masampulan jud ni ron. Nagkiki ay ba? Hasta biyang gahiya. Sampol daw Maria be, kung kabalo ba jud ka mo sayaw. Ikaw, Maria. Sa'yo daw, be. Basig mo sayaw na yung kurong dire. Basig maniga ng mga mata ninyo. Dili ta manayaw karon mga bata, kundi ang atong topic karon kung unsa ang atong pambansang sayaw. Ay, pambansang sayaw, ma'am. Ako, ma'am be. Stand up, Dudong Pawiks. Pasayawa ko, inday. Paulay pambansang sayaw, ma'am. Sayaw lang sa uban. Paghilom dudong pawiks kay kanta taon na. Pasagad raman daw. Mali, Dudong Pawiks. Ma'am, ako ma'am. Modern dance. Modern dance, Maria, is? Kurik na ron. Kitam dudong pawiks. Naong ni Maria, oh. Is wrong. Maria, kitam eh. Batig nang. Unsa pa? Ma'am, ako ma'am. Dili mo rin dance. Kini, tama gini. Folk dance. Folk dance is wrong. Sige, pag-una pa mo mga bata. Ma'am, ako ma'am. Baile. Baile. Di mo o kalibutan. Na, puro sa ka kabuang, Maria ba? Si Awa, judi mo, Maria, oy. Maria, ngik, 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 ngik. Sige pataas, human mali. Bahalag, sige ka mali. Kaysa ng uban diya, sige laglingkod. Wala man na ganito ba? Sige, unsa pa man? Ma'am, mo answer daw si Betty. Ma'am? Gerti si Maria da. Basampulan dyan na iyang ka-genius ron. Yung mandi dito ka-answer. Sige, Betty, unsa man ang atong pambansang sayaw? Clear, tanawa si Betty. Naglihaw-lihaw ang mata. Clear, pag nag-answer si Betty ron, bunot sa akong i-answer. Ma'am! Budots, ma'am! Budots, Betty? Ay tama jud ni ron ba? May gani nadunggan ako ilang istorya. Maria, tanawa, gi-answer ni Betty ang budots. Tama, ginaron ba? Gani na. Dirty dyan yung buhana ba? Nakadungog siguro siya sa ito ang istorya. Budots, Betty, is wrong. Kagang, pamupya pa! Ah, grabe makakatawang Maria. Ay, mali, pud baya iya ha. Alangan, di ko mo katawa nga. Gisuong raman po niya sa kuha. Sige, unsa pa man? Ma'am! Ang ating pamansang sayaw ay Karinyusa. Very good, Lucio. Yes, Karinyusa ang atong pambansang sayaw. Hala, bright ang Lucio, uy. Takdang aralin, gumawa kayo ng tula tungkol sa kalikasan. Yes, ma'am!